and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Og pagpasalamat kay dako kung sundon mo ang ako mga lakang. Maman gani nga gisaad na ako sa akong kaugalingon. Nga dili na gid ko mobiya dinhi sa Davao tungod kay gusto ta kang unungan. Ha? Paminaw na ko. Ni adini ang kahusay sa panguna-una nga akong gipangita kuya. Abi nimo, natandog ka ikos kalipay nga gibati sa mga bata nga atong gitagaag pagkaon uban sa ilang mga ginikanan. Nagiusa nga wa makapugong migakos kinako kuya. Uban sa iyang pasalamat kay makakaunasad ko na siya og lami nga pagkaon kay atong gidad-an. In other words, unsay may kasulti sa akong mission? Maayo o way hinungdan? Pag-usik lang sa akong panahon o... Dalaygon! Dalaygon! Thank you. Salamat sa inyong pagpabukas ako mga mata. Abi ka aga. Dili na ko angay nga kahinugdan ang usa ka relasyon nga puno sa pagpakanon ingnon. I know. You are watching me. Both of you. Tungod kay naanin niyo ang akong kahingawa. Ang kadlok sa mahimong epekto diri nako sa kalit nga pagbiya sa babae. Nga akong giangkon nga akong gimahal sa unang adlaw pa lang sa among palagkita. Pero dili ta mo mabasol. Tungod kay labaw ni bisan kinsa. Nahibaw og akong nakita nga kamo ang mas labaw nga nagmahal nako. Oo. Maong daghang salamat. Mara niya ako ipaniguro ninyo. Gibati man ako ang kasakit. Natandog man ko sa gibuhat ni Pauline. Pero isaad ako ninyo. Way mahitabong kausaban sa atong mission. Kay dili ko magpada sa kasakit kay akong gibati karon. As usual, maura gyapon atong routine. Padayon ta sa atong nasugdan. Og magpabilin tang magtuman sa atong gimbuhaton tungod kay naana ko ang pagtuo nga ang Ginoo naguban kanato. Amen! Bullshit! Yan, tili man ni mo ang nahitabo. Ang akong ipaabot nga si Del. Digit mahimutang dito sa iyong nahimutangan. Mong magkabuang siya sa pagtawag na ako. Ano sa pag-am-am, gunya mo apa siya. Aron mo luhod sa akong atubangan. But shit! Anong man? Ganang lahi man ang nahitabo. Ganang ako may nahasol. Shit! O ganong nagbasol man ko nga ako siyang gipiyaan. Oh gosh. Giunsa man ko ni Del nga ako may gisakitan. Ako'y nagpangita niya. Ako ang wa na makatubag og tarong maong niya. Midangop ko sa pino. Aron ko makalimot. Oh, lache. Wisit ng kinabuhi Wisit. Ako ang angay magpagukod og dili ikaw, Del. Ako! Nauya, ini tawhana. Napugos sa paggutkot sa dukot. Kay di na maagwantang kagutom. Kay gipalabis ti guwa nga lumada nga atong pagkaon. Pura magud og gikumot ang akong dughan sa akong nakita dihang giukban ako ang iyang kaldero nga diha siyang atubangan. Bisan kamo nakakita nga tubig ra ang sud sa iyang lugaganan, di ba? Wa man siya maluto. Kay wa siya makalihok aron sa pagsusi sa iyang uma. Kung doon na pabay unod ang kamote nga iyang gitanom. Kay gihilantan man siya. Luoy. Luoy yun. Dili sayo nang iyang kahimta nga kanang nag-inusara na lang. Kay namatay naman ang iyang asawa. Nga nagpangga o nag-atiman yun niya.
sa panahon nga doon na siya bation. Dili tiyaw ang kalipay nga milarawan sa iyang lagway. Yang miabot ko. Miabot na. Labi na sa dihang ako sing gihungit. Oh, ay. Kuya, anong mahilak man ka? Kuya, ano naman ka? Nalipay lang ko nga nakasal para sa duglaing kinabuhi karong adlaw. Dasigaw, dasig. Kung ikaw nalipay, mausad si Lolo. Go, lipay kayo. Ako nakita ang kalit sa dasig Lolo eh. Murabag ka ng kalit ka na banhaw ang kanang paglaom nga inanay nga nawagtan. Kay wa nay nagpakabana niya. Bitaw, ato man gyud unta tong nadungog kanina no nga miingon siya nga andam na siyang mamatay. Pero sa dihang gipangutanan nimo siya kuya, kung naa pa ba siya laing kaliwat og imo siyang giingnan nga imo siyang tabangan aron sila makontak bisag 2 oras layo. Nikilaw ang iyang mga mata kuya. Uy, Sige. lipay kaayo siya nga mihakop sa imo mga kamot. Unya, miluom siya sa paghilak. Mauna. Tinuuna. Ug wa say hunong sa pagpasalamat. Dayong kanang ingon nga ikaw pa kuno ang unang tao nga miabot sa iyang nahimutangan aron pagtunol sa imong panabang. Ana, Walay nakapatandog na ako. dasigaw, dasig. But, let me warn you, kuya. Ayaw palabi sa imong emosyon. Mauna. Please, take good care of your heart. Parehas akong giampo sa Ginoong hatagan kaunta pirmi og kalagsik. Para sa tanang hikayon, makatabang kagihapon sa atong isikataw nga naagyud sa tinuod gyud nga kalistanan. Ikaw baya akong inspirasyon, kuya ha? Maong pagmatngon. Ako bitaw. Ako di ay. Mako mo nang dasig kay ko. Kini man gyud si Agaudil mo akong ipanaminan. Dasig lang gud. Gaw. Oo, dasig yun. Ang murag luto lang kanon. Oo. Ha? Nanimaho naman. Hala! Oh, dali, uy. Oo, ha? Hala, nanibaho naman ni. Uy, Hala! Oh, gano ka? Hi! Ay, Gano ka? murag dukot ni si ibabaw og dukot sa ilawong gaw. Babaw lawom dukot. Pero okay na. Maayo na. Tambal na sa pasmo. Oh, Dasig. dasig! Aha, kini. Nga, ayan na! Budol fight is ready! Murag, murag dili tingali. Saman, di tingali kay kabuhion ni Sama. Machine. Sa tanaw ni mo. Ha? Ay, di man good. Okay ra, uy. Bagsik ka ning tinain ako, do. Kaning kuan ba? So, okay na day. Musuko na day kay ning sardinas nga atong gisuwa ron. Oh. Ha? Kay, ato mang gipakaon ni Lolo ang atong sudan. Ay, Okay ka? Okay kayo. Dasig! Awa, kinay problema. Ya, okay na. Ha, okay na? Okay kayo. Oo, okay. Oh, mga una ta. Mga ola ta. Ah, But before that, ato sa pasalamatan ang Ginoo ining grasya nga niya sa atong atubangan. okay. In the name of the In the name of the Father, Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Papahuway ako. Pakatuga ko da. Punyet. Nga na pang naingon man ko ini. Nga nang nagpangita manggit ko nimo. Nga naman tay daghang tao nga nagpaabot rin akong tagdon para ko malingaw. Pero nga nun ikaw manggit akong ikinahanglan. No. Dili ni mahimo. Dili ko gustong mabuang. Kumusta na ka, siya? Chay. Niya adayon ko. Chay. Wa ba makaanhi si Pulin din sa bay? Kanang tuwa ko sa lakaw? Wala man, madam. Ay,
maghandom ka man adtong wala na kinahanglan sa imong anak, oy. Milihay gyud siya. Dili na gani makontak. Iya kong giblak. Oh, si! Manya? Anong labdon pa ba ni mo gibuhag ula? Anong imo pa mang usika ng panahon si Pulin sa paghuna-huna? Oh, come on, madam. Wake up, ay! Ayaw po sa imong kugalingon sa pagtuo nga si Pulin mauna ang destiny ni Dongdel. Ilit go na ng mga tao nga dili ganahan ninyo. Naunsa ba ka mo? Ano kun manggod? Pauline is a big catch. Jackpot si Del kung sila ang magkadayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!